sa pagtuon sa mga prinsipyo nga gibilin sa Ginoo sa to, because God wants us to walk with Him. Gusto niya nga maglakaw takuyog niya bisan pa sa mga panahon nga lisod, kaharuhay, di ba? Ang Ginoo gusto gid siya nga magkuyog ta kayo nunay niya. I will show you something very interesting tonight. Study shows, abi ninyo mga kaigsunan, ako proud kay ko, ngayon sila millennial daw is from 1981 hangtod sa tong tuiga, ang millennial. O niya, 1981 mo ko na tao. So, bahalag 44 na ko, millennial ko. O karon ni gawas ni nga study. Mas limtanon daw ang millennial kaysa sa mga senior. Kaysa may senior citizen dere isang kamot. Pag ko nga studio ba, nga study, nga mas limtanon daw may kaysa inyo. So kasi mga millennial dere, ayaw mo kumpiyansa. Kung natao mo, 81, 5, 88, hala ka, ayaw mo kumpiyansa. Ang national study sa US noon at least, watan natin. Pero, it represents the entire millennial sa tibok kalibutan. Nga naman. Oh? Especially sa mga tao nga nag-aedad 18 hangtod 34. Pero, igo mangyapon ko kay millennial man ko. Mas limtanon daw sila, 15% sa mga millennials, mas limtanon, 70% ra sa mga senior, ang limtanon, kaya na makalimot ka kung saan adlawaron ba? Sa kayong adlawaron? Huibis, Martes. Kami daw ng mga millennials, mas limtanon mas daghan sa millennials, 15% ang limtanon. Sa inyo mga seniors, gamay ra, city ra, katunga ra. Sunod, kaning yabi. Or yabi sa balay. Mas limtanon mi nga mga millennials, 14%. Sa amo mga millennials, ang limtanon sa yabi, kaysa inyo mga seniors, nga 70% lang sa inyo ang limtanon o mga yabi. Sunod, kanang malimtan ang baon, especially mga teachers, estudyante, mga katrabaho, kanang mga seniors, gatog dialysis, malimtan na ang ilahang baon. 3% lang makalimot sa mga seniors. Kami nga mga millennial, 9% mga limtanon. O kanigi katawanan kayo. 6% sa among millennials malimot o kaligo. Halakakit sa sige kalimot o kaligo. Only 2% sa mga seniors ang kakalimot nga maligo. Interesting. Nature sa tao, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga seminarians, o kamo mga tanaw sa online. Nga makalimot kita. According na siya, actually, kanang study, gikan kay, usan siya sa ato ang occupational therapist, nga si Patricia Gutentag. Family occupational therapist, ingon siya, diha sa trending machine, nga ang tao gidaw karon, ang millennial, mas limtanon kaysa mga seniors. O sa hinungdan, iyang gitudlo, iyang gipasangin lang ang stress. Tinuod. Nga naman, kita nga mga millennials, uso kay sa ato ang malimtanon ta, uso sa ato ang stress, uso sa ato ang depression, uso sa ato ang mga poor judgment. Unsa hinungdan, maay kita mag-multitask karon, especially babae, nang labag ga cellphone, gatanaw sa lidaw while galuto, gakaon, gatanaw og cellphone, kani cellphone mo man hinungdan. Ani? Nga igotan, nga tawa lagi mo, ma'am. Then, at the same time, tungod kay may tag multitasking, di po ta makatulog og tarong. Nakatulog manggali, pero guba ang atong katulugon, kay ngano ang blue light Mabitaw ng kabantay mo, may kayang Ginoo. Ang kahayagon ang blue light parihar rin na kahayagon sa blue light sa langit, kanang sa adlaw ba? Kay paghayag sa adlaw, meaning, dili ka matulog. Inigit-git sa gabi, dapat walay blue light. Agoy, kinaaman tayo blue light. So atong mata, gatuog adlaw pa. So di siya kasabot nga nung adlaw pa maning gabi iman. Nya, nga nung ngit-ngit ang palibot, ang atong skin, nakadetect ng ngit-ngit ang palibot, pero ang mata nga nung hayag man. So naguba ang atong katulugon, mo na hinungdan na stressful high levels of forgetfulness sa ato ang mga millennials kay gaming pa. Tabi ninyo, gaming. Kusog kayo. Laliman mo na, pila ka bilyon
I think there are three, no. Di ko ka, basta, example, there are 3 billion internet users in the world today. 2 billion ana, gadula. Kadaghan sa mga gadula karon og online games. Yes, we are a forgetful generation. Kabalo ang Ginoo, nga malimot gyud ta. Balikan sa nato atong mga prinsipyo. Prinsipyo 1, unsa galito? Ang Dios lang gyud ang atong simbahon. Dili ta magsimba og lain nga mga Dios gawas sa atong tinuod nga Dios nga nasa langit. Prinsipyo numero 2. Mao ni. Numero 1 nga prinsipyo, di kinato ni dapat kalimtan. Mao ni ang tinatibuk-an sa atong pagtuon karong simanaha nga atong dayigon, ambahon, respetuhan, alagaran ang numero 1 sa tanan, ang Ginoo. Mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Numero 1. Sunod, prinsipyo 2, dili ta maghulma, magluki kiya, maglilok, magkulit, maghulma, or maghimo ug lain nga mga Dios, like mga bato, kahoy, unsa pa na diha. Bisan unsa, bisan pagdagway pa na sa Ginoo, dili yun kay abughuan ng Ginoo. Sa tingon niya, iyahang silutan ang nagaampo sa lain nga Dios o sa mga linilok nga mga larawan gikan sa unang henerasyon, kaduha, tulo, hatod sa ikaupat. So, mana siya. Ikatulo, dili na to yaga-yagaan. Dili na to gamiton ang ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan. Dili ta mag-iyo Ginoo nya resulta. Unsa toy lalong nga meaning ana? Ang resulta di ay nagyabag-yabag ta, tikasan ta sa tong silingan, mangawata, mga bitaw, sa banaha, ingon nita, tuwo ko Ginoo, ampo nita sa Ginoo, walay kapuslanan. Gigamit ato ang ngalan sa Ginoo sa walay kapuslanan, kay ingon-ingon tag, nakaila ta Ginoo, unya, gabuhat di kay puntag dautan, mao na ibot pasabot ana nga prinsipyo. Dili na to gamiton ang ngalan sa Ginoo sa walay pulos. Ikaupat, nanata sa ikaupat. Padayon, anang teksto, naagya po ni sa Exodo 20, versikulo 3 hangtod sa 17, ha? So karon naanata sa ikaupat nga prinsipyo nga nagaingon 20 versikulo 8 hangtod sa 10 ning laktaw na. Nara. Hinumduman mo ang adlaw nga ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong mga buluhaton apan sa adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa imong Dios. Sunod, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan. Nga naani ini mipahulay siya sa ikapito nga adlaw, busa gipanalanginan niya sa atong Dios no ang adlaw nga ikapito or ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. Kung sige ingon, remember. Sa tanawon nimo sa tanan prinsipyo nga gihatag sa Ginoo sa balaod pulo ka buok, usa ra gid ka buok ang nag-ingon anag hinumdumi. Remember. So kani pagtuon lang ni. So tingali na siyak bag-o ni sa inyo ang pagtulunan. So I'm encouraging you sumala sa atong gisgutan atong Domingo sa gabi nga tun-an nato ang balang kasulatan. No? Nganong magini ha, nganong magini siya. So sa pulo ka mga sugo sa Ginoo aron mamaayo ang atong paglakaw kuyog niya, aron hapsay atong pagpakinabuhi, adunay kalinaw, di ta makaproblema kay mo, di ta mo patay, dili ta mo kan. So mga binuang sa atong kinabuhi, usara gyud kabuk, ikaupat nga sugo, ikaupat ka prinsipyo atong tun-an karon nga nagasugod og remember kay kabalo gyud siya ha. Insa beware. Lest you forget the Lord, kay basig malimtan nato ang Ginoo. Malimtan nato ang pagtuman sa iyang mga commandments, sa iyang mga sugo nga iyang gihatag alang kanato. Abi ninyo, unsa maghihinungdan? Nganong naamang ginang ipapahulay? Nganong naamang ginang pwede ramang gunang simana unom lang kaadlaw, wala tiktoy unom kaadlaw. Or pito, nya di lang ta mo pahulay, sige lang trabaho, ang sabaw, wala ipahulay. Abi ninyo, gitan-aw sa Dios sa diha nga nahuman niya ang paghimo sa tibuok kalibutan siya kagwapo sa akong hinimo. Pagkanindot gayud kini. Nindot kay ang gihimo mga kaigsunan, nature, kahoy, langit. Grabe. Grabe kaninyo. Kanindot ay ang gihimo. O niya, sa tanan niya nga gihimo, ingon siya nga, ang iyang gihimo, grabe kabantugan, o ato nang dapat i-honor atong tagaan o pagtagad ang iyang kahimayaan. He has caused His wonderful works. Ani di ay ni siya. Tanan niya nga gihimo, sa imuha o sa akuha, ang nature dapat nato hinumduman. Kasi ordinary na kay sa tuwa ba?
Tanaw tag sagbot, ang murag ordinary na kayo. Langit nga blue kayo, gwapo kayo. Wow, gwapo kayo ang view sa kuan. Sa dias kamarahan, ato kag Sikihor, gwapo kayo ang view. Gwapo ra ang view, diha na taman. Di na ta kahinumdom kung kinsay gahimo ana. So gusto sa Ginoo, murag utang kabubuton na lang po nato, himo biyata niya. Nga mahinumduman nato siya, bisag makakita kag rose nga gwapo kay gihatag sa imong bana sa imuha. Hoy, kahumot sa rose, Happy Valentine's Day, mahal. Makahinumdum ta, dili ang bana lang, dili lang kahumot sa rose, pero ang gahimo ana nga rose. Kaya gusto niya, relasyon. Gusto sa Diyos nga, mahinumduman nato siya sa tibok natong kinabuhi. Nga siya ang naghimo nato. Kaya ang tendency, makalimuta. O ang nature, gihimo niya nga, mo ay magpahinumdum nato. Sunod, abi ninyo, ani mo guni siya. Tanawa ragon mga kaigsunan. Duha kadagkong institusyon ang gihimo sa Ginoo sa pagtukod niya sa kalibutan. Sa creation, duha lang yun. Ang pinakadagko nga iyang gitukod ang kaminyoon, di ba? Kabantay mo, giminyo niya si Adan ug si Iba. Og ang adlaw ipapahulay. Pag human gihimo sa tanan, duha kadagkong institusyon. Kabantay pud mo nga mao punay ginaatake sa yawa karon. Ang adlaw ipapahulay, sukad pa sa una, gitatake na niya, nga di lagi, walay adlaw ipapahulay. Kay gusto niya, malimta na to ang Ginoo, nga mo'y nagbuhat sa tanan. Gusto niya nga mabungkag atong panimalay. Kabantay mo, gingon biya ko ninyo gabi, nga, gabi ba to? So, may aging gabi, nga duha ragi labad sa ulo sa Ginoo. Kanang biga-biga, o kanang magsimba, o laing Diyos-Diyos. Kanang mga Diyos-Diyos, mao lagi nilabad sa ulo sa Ginoo. Hangtod karon, sukad pa na sa una. Matukag laing mga relihiyon, like Hinduism, pero tingdagan na, binilyon ang ilang mga ginoo-ginoo. Ito sa Ehipto, tanaw ninyo, di ba, ang Egypt. Daghang kayong mga ginoo, na ginoo sa dagat, ginoo sa tubig, na ginoo sa, bisag kung saan na lang. Mao nang duha ka mga institusyon nga naginaguba ni Satanas hangtod karon. Tanaw ninyo na, kanang ikaupat, abi ninyo mga kaigsunan, prinsipyo nga gihatag sa Ginoo nato aron mamaayo ang atong pagkinabuhi sa tibuok natong kinabuhi ni kalibutan. Ang pinakalisod nga murag nakit-an nako gyud nga murag kanunay nga murag wa gyud natagaig pagtagad kana ramang ikaupat. Na rest ka ng patay. Di ba? Di ka mo patay, di man kita mo patay, di ta mamakak, di ta mamakak magit mga bakako na dayron. Mingon sila, dili ta mangawat. Mo atahaw tas ginikanan. Kana ramang yung kuan, kana ikaupat, mao ginay ginaatake niya. Abi ninyo, ang Sabat, mingon sila nga, kanang Sabat, kanang adlaw papahulay, bag-o ra man na, sa Hudiyo ra man na, dili. Sa pagtukod pa lang sa kalibutan, ning sugod na dito, gimugna na sa Ginoo, sa iyang pagsugod pa lang sa kalibutan, pagtukod sa kalibutan. Nahuman og mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan, og ang tanan nga anaa niini, na humaniya kini sulod sa unom ka adlaw og mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Genesis 2 verse 1 and 2. Humagpahulay, gipanalanginan pag niyang ikapito nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlaw mipahulay siya, human niya gimugna ang tanan. Genesis kapitulo 2 bersikulo 3. So matingala mo, karong bagko na dili. Sukad pa na sa foundation, sa pagtukod pa lang sa kalibutan, diha na gasugod ang pagmugna po sa Ginoo sa adlaw ipapahulay. Mao ni, review na to ang Creation Week. Unang adlaw, gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, ang kawanangan, ang oras, ang kahayag, di ba? First day, let there be light. Kahayag. Sunod, gihimo niya ang atmosphere, ang firmament. Sunod, gihimo niya, katulong adlaw, gihimo niya ang ugang ayuta, ang mga tanom nga nasa ugang ayuta. Ikaupat nga adlaw, gihimo niya ang adlaw, ang bulan, ang mga bituon. Ikalimang adlaw, tanan nga mga nas tubig, gihimo niya, ug tanan nga galupad. Ikalimang adlaw, gihimo niya ang mga mananap nga nasa mala, ug ang tao. Human. Pero ngano man gyud nga gidungagan pagiging sa kaadlaw nga wa na siya gihimo. Dito siya ning pahulay. Sa ikapito nga adlaw, iya kining balaan. Oh? Kaya nga naman, ang adlaw ipapahulay di ay,
Uy, ang adlaw nga ipapahulay, gibuhat niya alang nimo. Ug nako, dili kita may gihimo sa adlaw ipapahulay. Apan ang adlaw ipapahulay, very special day, alang kanato. Gihimo niya alang sa tao. Ang adlaw ipapahulay, Marcos 2:27 nagaingon, ang adlaw nga ipapahulay, gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Karon, nganong balaan man gyud ang adlaw ipapahulay? Pwede man Biyernes. Unsa may naka-special niya? Why is the Sabbath? Nganong man gyud nga adlaw ipapahulay, balaan man. Itong balikon sa pagbasa. Exodo 20, 8 hangtod sa 11, nagapahinumdum na to. Hinumdum yung adlaw ipapahulay, aron sa pagbalaan ini, kamo magabuhat sa unom ka adlaw, buhatan tanan yung mga buluhaton, apan sa ikapitong adlaw, mao ang adlaw ipapahulay sa tong Dios. Dili ka mo magbuhat og tanang mga butang, bisan ikaw, ang imong anak ka babae, anak ka lalaki, imong babae nga sulugon, lalaki nga sulugon, bisan pag imong mga mananap, bisan pa ang sulugon na nagpuyo-kuyog ninyo, kaysa unom ka adlaw gibuhi, bisan pa ang mga stranger, mga dumuluong nga nasa inyo. Kaysa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug tanan nga ning sulod niini og siya ning pahulay, rested. Og siya iyang gibalaan. Og iya kining gihimo nga balaan. Tanawon ninyo sa Bisaya, kaysa unom ka adlaw gibuhat ni Hiob ang langit ug ang yuta, ug ang dagat ug ang tanan nga naa niini, ug mipahulay siya. Usa? Gipanalangina ni Hiob ang adlaw ipapahulay ug iyang gibalaan. Tulo kabutang nga gihimo sa Dios. Walay laing adlaw nga gimension sa balaang kasulatan nga iyang gipadayag nga natong tanan, nga gihimo niya ning tulo, nga iyang gipahulayan, iyahang gipanalanginan, ug iyahang gibalaan. Nganong balaan? Ang Ginoo nagingon. Gibalaan niya ng adlaw ipapahulay. Ngano ang ikaupat nga commandment or prinsipyo nagapahinumdum man nato, ang nagbutang magidog word nga remember. Ngano man? Kay namugna na ng adlaw ipapahulay sa una pa. Ug kabalo ang Ginoo nga makalimot na. Muna ikaduhang katayuan nga gisugdan niya remember, kay warning na nato kay makalimot ang tao. Kami nga mga millennials, limtanon. Kaysa ato mga mga seniors. O kitang tanan, limtanon ta. Ezekiel 20. Versikulo 20 nagaingon, og balaana ang akong adlaw ipapahulay, nanay kay, gano'n namin kay, igpapahuklay man na. Ipapahulay, og sila mahimong usa ka timaan, taliwala ka na ako, og kaninyo aron ka mo makaila. O, aron ka mo makaila nga ako, si Hiuba, nga inyong Diyos. Uy, timailhan di ay. Ang balaan nga adlaw ipapahulay, timailhan day na sa mga tao sa Ginoo. Sunod, ang teksto sa Balang kasulatan nagapahinumdum nato mao kini ang permanenteng ilhanan. Permanenteng ilhanan. Kanimo ug kanako paingon sa Ginoo, permanenteng ilhanan nga sa atong walay katapusan nga kasabutan. Kaysa sulod sa unong kaadlaw gimugna ko ang langit ug ang kalibutan, ug sa ikapitong adlaw ni pahulay ko. Simple gyud kay ang ingon sa Ginoo. Tungod kini pahulay siya sa ikapitong adlaw, gibalaan niya, gihimo niya, gipanalanginan niya ng adlaw. Mo ni timailhan sa atong kasabutan. Magkita ta. Ikaw, akong anak. Ikaw, tao na ko. Niila ka na ako nga Dios. Magsabot ta, mao na ang atong timailhan. So, unsa maging adlaw ang adlaw ipapahulay? Which day is really the Sabbath day? Balik ko na po na ito pagbasa. Kung sa giingon sa Balang Kasulatan, sa Exodo 28 hangtod sa 11, ang giingon, hinumdumi ang adlaw ipapahulay sa pagbalaan ini, sa unong kadlaw magahimo kamo buhatan tanan mga buluhaton, apan sa ikapito nga adlaw. Sa ikapito, but the seventh day, ang ikapito nga adlaw, mao ay adlaw ipapahulay. Wa siya ningog ikaunang adlaw, ikaunom, ikaplima, ikatulo, i-specify gid niya. Sama sa pag-specify niya sa baboy. Sorry gid kay ato baboy ha. Sorry gid po kay ani. So wag mo ka sa bag-o pa lang nakabaloan ni nga kamatuoran. Pahimangno ni alang ka natong tanan. Hinaot, abli nga itong makasing-kasing sa pagdawat ni ini nga kamatuoran. Gikan sa Balang Kasulatan, kay bisag unsaon ni magbali-bali ang Biblia mga kaigsunan. Mabitaw na daghang mga gawali sa online, nga usay maglalis na, magpinistahay na gali, nga tagaan mo na akong kwarta. Kung nakakita mo laing adlaw,
nga mo'y gibalaan, gipahulayan, o kuan sa Ginoo ani, wala bitaw yun. Adlaw ipapahulay, ikapito ra yun ang na-mention aning bisa bali-balihon nimo ng Bible. Maura gina siya. Karon, sa mingon maguta nga, dili, yes, ikapito lagi. Pastor, sayo na magugayo. Adto gali sa balay, kuyugan ti ka. Abot sa balay, tanawa gali among kalendaryo. Ang unang adlaw, Lunes. Sakto. Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, o sa ikapito. Domingo. Sakto gigay siya. Tanawa ni mong kalendaryo. Pero mo adto kag dictionary. Mo adto kag Wikipedia. Mo adto kag encyclopedia. Ngano ang kalendaryo ro may nausab? Tanawa gali ang encyclopedia. Bisan pag bisag adto mo chat GPT. Gemini. Mo adto mo ni Copilot. Which day is the seventh day? Sabado ginahatag niya. Di gina malipong. Wala gina, di gina mausab. Karon, mingon tag nausab na karon kay dili man ko pastor. Nausab na ang kalendaryo sa una pahangtod karon. Nausab na yes tinuod. Gregorian calendar, naay Jewish calendar, naay calendar sa Islam, lain-lain tag New Year, naay Chinese calendar. Nangausab na pay mga adlaw nga nangatak-tak, nangawala. Pero abi ninyo mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga seminarians, o kamo nga nagalantaw online, wala pagyoy nausab sa cycle sa simana, sukad pa sa una. Yeah. Bisag nangausab ng kalendar, nangausab ng New Year, ang isa ka tuig pulo kabulan. Naay kalendaryo sa tibok kalibutan karon kana ato ang ginasunod. Mao na ang 12 kabulan. Naay 30 ka adlaw, naay 31, naay 28, naay 29 ko mag-leap year. Bisag kung sao ni mo na nangausab manggali na lain-lain og bulan, pero Jewish calendar lahi pod. Pero ang cycle sa simana, ang unang adlaw sa unang adlaw ginahangtod karon. Nga naman, kani, Simana Santa. Simple ra gid kayo. Lucas 23:50 hangtod sa 54. Unsa gingon diha? May usa ka tawo nga ang iyang ngalan mao si Jose nga taga Arimatea. Sa diha nga gilansang si Jesus, sa diha nga namatay si Jesus, usa ni siya kasakop sa Judea, membro siya sa korte sa Hudiyo apan wala siya musugot sa ilang plano sa pagpatay ni Jesus. Maayo og matarong siya nga tawo og naghulat siya sa paghari sa Dios. Miadto siya kang Pilato og nihangyo sa patayng lawas ni Jesus. Sunod, unya gikuha niya kiting patayng lawas ni Jesus didto sa krus o gibuliburan niya panapton nga puti, gipahimutang niya kini sa lubnganan nga gikabkab sa bakilid og wala pasukad nga nalubngi. Adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw ipapahulay. Kano sa namatay ang Ginoo sa kanang ginaselebrar karon nga Semana Santa? Biyernes Santo. Biyernes. Unsa gingon sa Biblia? Wala nag-mention ng Biblia Biyernes. Ningon ng Biblia og kay kanang mga Biyernes, mga bag-o naman ang ngalan. Sa unang panahon, ang mga ngalan sa adlaw, pimirang adlaw, ikadahang adlaw, karon ikapitong adlaw, kani ang gi-mention diri, adlaw daw sa pagpangandam ang pagkamatay ni Jesus. Ngano man, adlaw kato sa pagpangandam, sa dili pa ang adlaw ipapahulay. Suning tunong ang Semana Santa karon. Sa gingon sa Biblia sa una, nga namatay si Jesus sa adlaw tig-andam. Biyernes Santo karon, adlaw tig-pangandam sa una, mao nang adlaw Biyernes karon, adlaw sa kamatayon ni Jesus, sa pagpakamatay ni Jesus dinhi sa kalibutan. Sunod sa adlaw nga Biyernes, Biyernes Santo, Sabado de Gloria. Sabado de Gloria ba na? Or Black Saturday, kasi tawagan na gali. Patay si Jesus, nasa lubnganan. Unsay giingon sa Biblia? Lucas 23:56 nagiingon, unya mipauli sila og nangandam og pahumot nga idihog sa patayng lawas ni Jesus apan sa adlaw nga ipapahulay. Unsay adlaw ipapahulay? Na mahulay sila ang mga tinun-an ni Jesus, katong mga babayi, si Jose sa Arimatea, sila tanan na mahulay sumala sa kasuguan. So adlaw tigpangandam diha namatay si Jesus. Gilubong nila ang adlaw, nanguli sila, kay pagkaugma, adlaw ipapahulay, sumala sa kasuguan, na mahulay sila. Unsang adlaw? Adlaw karon, Sabado. Unsang adlaw sa una? Adlaw ipapahulay. Karon, pagkaugma, nabuhi si Jesus. Unsang gingon sa Biblia? Apan sa pagkaadlaw, nahiuna sa simana, uy, wa man ning ingog kapito.
pagkaadlaw na sa nahiuna sa simana, unang adlaw sa simana, sayo sa kadlawon, miadto ang mga babae sa lubganan, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Pag-abot nila dito, nakita nila ang bato, wala na. Nawala na. Naligid na. Misulod sila, apan wala na nila nakita ang patayng lawas sa ni Ginoong Hesukristo. Samtang naglibog sila og saon man na duha ka lalaki ni tindog dito, mga anghel og nga nakabistik puti og niingon kanila, nahadlok gayud ang mga babae. Unsa man busa midoko na lang sila apan miingon ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhi dinhi sa mga patay. Wala na siya dinhi, nabanaw na siya, dili ba niingon man siya kaninyo nga samtang dito pa siya sa Galilea nga siya ang anak sa tao gikinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala katong ni patay niya ug ilansang sa krus apan sa ikatulong adlaw, Biyernes, Sabado, Domingo. Ikatulong adlaw mao unang adlaw sa semana, giingon sa Biblia, mabanhaw siya. So wala na usab sukad sa una hangtod karon sa Henesis ingon ng Ginoo, gihuman niyang unom ka adlaw. Ang unom ka adlaw, Biyernes karon namatay si Jesus sa Biyernes Santo. Adlaw tigpangandam. May gingon sa balang kasulatan. Ang unang adlaw, Domingo sa una, Domingo gihapon sa pagkamatay ni Jesus, Domingo gihapon karong adlaw, adlaw sa pagkabanhaw. Wala na usab mga kaigsunan. So kanang miingon sila nga nausab lagi daw. So meaning nausab siya sa ubang panahon, pagka Biyernes Santo na, pagka Semana Santa na, mausab na pod. Ang ikapito na pod mo ay Sabado, anak ko di man na pwede. Padayo na, maorgin na siya. Sukad sa una, hangtod karon, wala gyud na usab ang adlaw ng ipapahulay. Wala na balhin. Maorgid gihapon. Ang susunod, kano sa magini magsugod? How does the Sabbath start and end? Kano sa magsugod ang adlaw ipapahulay? Kano sa badyo human? O sa giingon sa balang kasulatan, bisan sa Genesis, and the evening and the morning were the first day, and the evening and the morning were the second day. So, ang katapusan, ani man gud, ang Biblia, o according sa plano gid sa Ginoo, ang kausaban sa adlaw, dili midnight. Mga tao na nag-imbento, ana. Apan, ang pagsalop sa adlaw, pila karon sa adlaw ron, Huwebes. Mamugod itong naandan, Huwebes man. Pero sa Biblia, karon, Biyernes na. Pagsalop sa adlaw ganina, Biyernes na. Ang Leviticus 23:32 nagaingon sa pagsalop sa adlaw, hangtod sa sunod nga pagsalop sa adlaw, maunay usa ka adlaw. So mauna, nga sa diha, nga gadali-dali ang mga kwanto paglubong nila ni Jesus, kay ngano, ihula, dili sila gusto nga masalupan ng adlaw. Kay pagsalop sa adlaw sa Biyernes, Sabado naman guna. Pagsalop sa adlaw sa Sabado, Domingo na po na siya. Sumaw na siya ang Bible reckoning of time. Abi ninyo, niingon sila nga, Pastor, wala na lagi, lahi na mangudron. Si Jesus gali, or sa una ba, or nausab ka, ang adlaw ipapahulay. Bisan si Jesus mga kaigsunan. Sumala sa iyang nabatasan. Ang giingon sa Lucas 4:16, nagaingon, unya miadto si Jesus sa Nazaret, mao kini ang dapit diin siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo, sa sinagoga, sa adlaw nga ipapahulay. Sumala sa iyang nabatasan. Ning participate tagid siya, nitindog siya sa pagbasa. Wala lang siya dito nilingkod, aron ni simba. Niadto siya, sumala siya iyang nabatasan sa adlaw nga ipapahulay. Sa panahon sa mga apostoles, si Pablo ug si Barnabas, dito sa simbahan sa mga Hudiyo, wala nila giusab. Ingon pagali ang mga tao nga, pwede mag-discuss na puta, magtuon na puta sa Biblia sa sunod nga adlaw ipapahulay. Hangtod karon og hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Dito sa langit, unsay giingon? Isaiah 66:22 ug 23 nagaingon, miingon pagayod ang Ginoo, maingon nga ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon magapabilin na hangtod sa hangtod. Ang inyong kaliwat, magapadayon usab hangtod sa hangtod, og dili gayud kamo hikalimtan. Sa matag subang sa bagong bulan, o sa matag adlaw nga ipapahulay, musimba ang tanan nga katawhan kanako, ako ang Ginoo nga nagaingon niini. Bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta, naagi hapon ang adlaw ipapahulay. Gisugo kini, unsay giingon? Gisugo niya ako nga mo hatag sa panalangin mo, nag-ingon mangod sila nga, mausab pa ba di ay? Ingon ang balang kasulatan nag-ingon, gisugo niya ako nga mo hatag sa panalangin, gipanalanginan niya nga adlaw ipapahulay, ug kon makapanalangin na siya,
Sa tanan niyang gipanalanginan, especially ang adlaw ipapahulay, dili na gyud niya kini pagabakwion. He blessed, di ba? Gipanalanginan niya ang adlaw ipapahulay. Dili na niya usab. Kay matod pa sa Hebrehanon, Jesus is the same sa una, karon og hangtod sa hangturan. Di gina siya mausab. Walay tudlok, kulit, kama, tulpok, letter, word, sentence nga mausab ining bala ang kasulatan. Unsa iyang gisulti, wala giyoy katarungan ang tao nga iyang pagausbon. Sunod, Mateo 5:17-18 nagaingon, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako. Mingon sila pag-ani ni Jesus daw. Gibungkag na ang kasuguan, wala. Siya mismo nag-ingon ani, ingon si Jesus, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako. Dinhi aron sa pagwagtang sa kasuguan ni Moises. O sa mga gisulat sa mga propeta, wala. Hinuon mianhi ako aron sa tuman ni ini. Nausap na lagi. Ito na na-mention ba? Di ba? Gugma na lang sa Dios o gugma sa tao. Tinuod bitaw, ang upat ka mga, sa pulo ka, sugo sa Ginoo ang upat, gugma man na sa Dios. Apil diha ang adlaw ng ipapahulay. Atong gugma sa Dios, musimba ta sa iya, ato siyang hinumduman nga siya ang naglalang ka nato, naglalang sa tibuok kalibutan. Relasyon ang gusto sa Dios. Alang ka nato mga kaigsunan. So wala na niya bungkaga. So karon mangutana ko ninyo. Or mangutana manggali mo na ako. Ngano mangday, Pastor? Nganong na Domingo man? Niingon naman ka, nga wala gib bisag bali-baliho ni mo ning Biblia, bisag imong tingkayo ni page by page, basahon ni mo tanan, bali-bali. Di ka kita. Nga Domingo ang gisugo sa Ginoo nga diha ta mo simba sa iya. Nganong nahimo mang Sunday? Natagna na nadaan Daniel pa. Sa kay Daniel pa nga panahon, ingon ang Ginoo, misulti siya batok sa labing halangdon nga Dios. Oy, naaday tao. Naaday mo usab sa mga panahon. O, musulti siya batok sa labing halangdon nga Dios o lutuson niya ang mga balaan sa Dios. Sulayan niya ang pag-usab sa mga pista o kasuguan. Oy, naaday sa panahon sa katapusan, naay mag-usab niya na. It was already prophesied. Gitagna na. So ayaw gayud ka mo magpalimbong. Muna kitambagan bita. Tesalonica 2, 3 o 4. Ayaw gayud ka mo pagpalimbong kanila bisan unsang ilang gisulti. Tungod kay sa dili pa mo abot ang Ginoo, ang katapusan sa pag-ani sa Ginoo, ang mga tao mo supak sa Dios. Og mutungha ang taong daotan nga daan ang gikatakda nga laglagon. Batukan niya ang tanang gila o gisimba sa mga tao nga ingon nga Dios o gipaila niya ang iyang kaugalingon nga siya labaw sa tanan. Ato na niya na hisgutan sa pila kagabi og mulingkod siya sa sulod sa templo og moingon siya ang Dios. Oy, sa katapusan ng mga panahon di ay muusab. Abi ninyo, ako na lang ni-reveal sa inyo. Nganong Domingo karon sa panahon manggod sa Roman Emperor nga si Constantino, iyang giusab. O sa kahinungdan, di siya ganahan nga ma-identify sa mga Hudyo. Sabado man na ila, na mag-usab ta. Gampo na bitaw tadaan og kanang adlaw. Sige, gibalhin niya ang adlaw ng ipapahulay kay para lang gyud di siya mapareha sa mga Hudyo. Dito nagsugod sa Nicene Council of on March 7 sa 325 AD. History ni, you research, even ChatGPT, sayon na kayo ni mo i-research karon. Tuganan ka ni ChatGPT, nganong nausab ang adlaw ng ipapahulay gikan sa Sabado. Paingon sa Domingo, dili ang Dios ang nag-usab, ang tao na nag-usab niya na. Og mo'y gisunod sa tanang mga reliyon that even the big church, the Catholic Church, ni ang angkon gid sila nga the church claimed that the Sabbath was changed into Sunday, the Lord's Day, contrary, opposite, nga dili uyon sa Decalogue. Decalogue meaning the Ten Commandments. Dili uyon sa Ten Commandments. As it appears, neither is there any example more boasted of than the changing of the Sabbath day. Great, as they say, is the power. So dako kay gahumang simbahan, kay ngano, nahimo gayli nila ang pag-usab sa usa sa Ten Commandments. Confession of Faith, Article 8, Paragraph 9. Sa pagilaing mga matun-an nato sa history. Bisan pa ang, sorry gigaya sa mga Katoliko, mga higit ko pasensya ninyo, history mo guni, ato lang ni ipakita kay, para matubag ang inyong pangutana, nganong nahimong Domingo karon. Dili ang balang kasulatan, dili ang Ginoo ang nag-usaban na apan sugod na ni Constantino sa una, na-develop through the years, din gidawat na lang po sa mga protestante, even sa ato ang history, sa history of Christianity.
The Roman Catholic Church, it has reversed the fourth commandment, doing away with the Sabbath of God's Word and instituting Sunday as a holy day. Bisag mo adto ka sa katitismo, na question and answer man ang katitismo. Why do we observe Sunday? Nganong Sunday man? Nganong Domingo man? Kung sa tubag sa katitismo, nag-observe ang Catholic Church og Sunday, o mo gisunod sa tanang relihiyon sa tibuok kalibutan, nga naman, because the Catholic Church in the Council of Laodicea, sa AD 336, transfer nila ang pagkabalaan sa Sabado, gibalhin sa Domingo. So mauna, history may nagaingon na to, ana, dili na malalis mga kaigsunan. Sunod, converts catechism, yung picturean, makita na ana, nga katitismo, makita na to, diha, ang question and answer, tubag nganong nabalhin man sa Domingo, ang pagsimba sa adlaw. Bisan pa sa Faith of Our Fathers, ni James Cardinal Gibbons, nagaingon, you will read, mahimo ni mong basahon ng Biblia, gikan sa, dili kami nag-istorya niya, dili ako, ang mismo si James Cardinal Gibbons, nagaingon siya, mahimo ni mong basahon ng Biblia, gikan sa Genesis, hangtod sa Revelation sa pinadayag, ug wala kay makita, bisan usaka dinalan, nga nagtugot sa pagbalaan sa Domingo. Ang kasulatan nga nagsugo sa pagbantay sa Sabado, ang adlaw nga diin, wala kita nagasimba. Sila gaingon na. Sa Faith of Our Fathers by Cardinal James Gibbons, edition page 111. So karon ang utana ang Dios, pagpili ka mo, magpili kita. Asa man atong sundon? Ang giingon sa Ginoo, tingali makaingon mo gud mo. Aling tubag ni sa inyong mga pangutana. Salamat kay sa inyong pag-anhi, salamat kay sa inyong pagtambong matagabi. Tingali mangutana mo ngano mo tong gipresent sa gabi, nganong inadto man to, nganong gining gipresent nato ron. Nganong inani man nganong maning ginag-invite sa mo kani mga tawhana, nganong gahi magikinig ulo, nga Domingo maginang simba ang mo natawhan, mao mo ginaang nahibalaan na mo, Domingo man gyud. Mao na itubag mga kaigsuonan. Mga viewers nato online, ang balaang kasulatan wala gyud nag-mention nga Domingo. Pwede man nalalison? Yes, pwede nalalison. Pero kung imo ginang tanahon, imo yung tanahon ng history, basahon nimo balang kasulatan, read it for yourself. Read it for yourself. Kamo'y magbasa ng balang kasulatan. Kamo, kay basing namutbot, mabitigingon, ayaw niyo tuhui. Ako, ayaw ko niyo tuhui. Kaya akong gisulti karon ayaw niyo tuhui. Kamo'y tuon, ampo sa balaang espiritu, nga mo'y mugiya na to. Gihanta sa balaang espiritu, tagaan tagkahayag. Basahon na to. Kita lagi mag-study, personal. Kay ang pagdangup na to sa Ginoo, ang ato ang pagtuon sa balaang kasulatan, ang ato ang pagkasuod sa Ginoo, personal na to nga journey mga kaigsuonan. Walay pastor, walay bisan kinsa, walay kauban sa simbahan, amigo, pamilya, amahan, inahan nga magdala na to. Iya-iya taog kaluwasan mga kaigsuonan. Walay makapugos po na to. Kung unsay sulti sa balaang espiritu sa tong kasing-kasing, hinaot ato siyang pagatubagon. Ang inyong pagtuon sa balang kasulatan, dako kay na siya kahimuan alang sa atong relasyon sa Ginoo. Matod pa sa Joshua, Josue 24:15 nagaingon, pagpili ka mo karon adlaw, kung kinsa inyong alagaron. Ang mga prinsipyo ba nga gihatag sa kalibutan? O ang prinsipyo nga gikan sa balaang kasulatan? Prinsipyo ba nga gimugna rag tao? Or prinsipyo nga gikan gyud mismo sa Dios gisulat sa balaang kasulatan? Pero ingon tubag ni Joshua, hinaot mo tubag ninyo sa inyong mga kaugalingon karon. Apan ako, uban sa akong pamilya, akong alagaron ang Ginoo. Hinaot mo po na itubag ninyo sa inyong mga kaugalingon mga kaigsunan. Again, ipahinumduman kita. Juan 14:15 nagapahinumdum na to. Kung nahigugma ka mo kanako, bantayin ninyo ang akong mga sugo. Kung imong una-unaon, kung wala ka nagbantay sa sugo, so imong ipasipalahan ang ngalan sa Ginoo. Di ba itong natunaan nga Dios, nag-ingon nga, dili tanan nga nagatawag Ginoo, Ginoo, or Dios ko, makasulod sa kingharian sa langit. Dili maingon silang ang kasuguan, di man na makaluwas tinuod, dili makaluwas ang kasuguan mga kaigsuonan. Apan ang kasuguan, maoy ato ang salamin. Kay kung kita nituon ni Ginoong Hesukristo, gusto niya, kung nahigugmata niya, tumanon po ng sugo. Kaya ang atong gugma sa iya, atong pagdawat sa iya,
mao po hinungdan nga makabaton taog kaluwasan. Tungod ana nga kaluwasan, kinahigugmatan niya atong tumanon ang iyahang mga kasuguan alang kanato. Aron mahapsay atong pagpaginabuhi. Mahapsay atong pagpuyo sa panimalay. Ato nang natunan. Nahayahay gid kayo pulo ra na kasugo. Pero kung imong tanawon mga kaigsunan, imong tanawon matag isa, tanawa gali. Analyze ang pulo. Kung gituman lang gidon tana sa mga tao hangtod karon, peaceful ang kalibutan. Hayahay gidon ta kayo. Kung wala lang kita ni supak ana. Pero unsaon taman, nahulog ang kalibutan sa pagpakasala apan ana ay Dios nga nagahulat, nagaana sa iyang kamot kanato karon. Nagatawag kung kinsa atong sundon, kung higugmaon ba nato siya, kung tumanon ba nato ang iyang sugo tungod sa iyang paghigugma, sa atong paghigugma ngadto kaniya. Di malikayan makaigsunan. Grabe na, hapit na mo balik ang Ginoo. Mo ni ginahimo na mo ni, ginahimo na ako ni, ginahimo sa Hope Channel ni, sa inyong mga kahigalaan diri sa Hillshine Church. Ang pagsangyaw sa maayong balita, ang pagpaduol ang pagpaduol sa Dios o kanato ipaduol nat kitang tanan among hangyo nga maduol ta sa Ginoo ang Dios maduol nganhi kanato. Ang trahedya karon di na. In 22 hours lang ha, di na mahamay-hamay. In 22 hours lang naglinog sa Cebu na ni buto ang bulkan napay kanlaon ani ni bagyo pagyod. Grabe kadaghan sa trahedya mga kaigsuonan. Ang Ginoo nagatawag ninyo og nako karon. Kamo nga nagalantaw online. Unsa man ang inyong tubag? Unsa man ang response ninyo sa tawag sa Ginoo? The world is coming to an end. Na-mention ako ni before sa diha nga ning hawa ko sa pagsakay na mag-eroplano gikan sa US. Mao gini nakit-an ako nga balita. Volcanoes in multitude states sa Amerika nagrumble. First time in history nga maunay nahitabo. We will never know kung sa una hapit na samot na gid kahapit karon ang pagbalik sa Ginoo, ang katapusan sa kalibutan mo na ginatawag niya kamo. Kita, ako nga mo suod pagidunta ang atong paglakaw uban kaniya. Karon mga kaigsunan, dili ni siya pinugos. Apan gusto ko mo apila sa inyong mga kasing-kasing. Sa dili pa kumuhatag og special nga pag-ampo. Sa mutubag rapod sa ining apila. Kinsa man to ang natandog nga musaad nga mulakaw gyud kauban sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nga maningkamot nga higugmaon ng Ginoo. Kung naa magalit tay mga kinaiya nga murag kusog kay ta mamutbot. Pero karon nagsaad ta nga magtinarong ta sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Gihangyon ako sa pagtindog. Kinsa may gusto nga tatagahan og special prayer. Tingali magsaad ka sa imong kaugalingon nga Lord, natandog ko sa mensahe. Gusto ko nga mag-usab sa akong kaugalingon tingali na ako'y mga kaluyahon. Tingali, kani, wala akong nag-alagad sa adlaw ipapahulay. Gusto ko nga mo alagad nimo sa isakto nga adlaw ipapahulay. Gusto ko nga ikaw ra gid akong simbahon. Dili ang mga cellphone, ang mga reels sa mga Koreano, dili ang Facebook. Nga tagaan ka na kung higayon sa akong kinabuhi. Kinsa man ang musaad nga kay akong tagaan sa pag-ampo. Utindog karon alang atong tagaan sa special nga pag-ampo. Okay naman sa inyo kung i-deny niyo ang Ginoo, wag gyud problema. Pero kung gusto niyo dawaton ang Ginoo nga inyong personal nga manluluwas, akong gihangyo, kinsa man sa inyo before ko mo hatag sa pag-ampo. Wala na ilain? No? Wala na ba ilain nga barog? Tingali maulaw mo? Or sige lang, ayaw kaulaw mga kaigsunan. Nga mo barog, nga magsaad. Bisan pa sa atong mga kaigsunan. Mga ganahan nga mo mutubag sa tawag sa Ginoo sa inyong mga kasing-kasing. Nga mudawat sa pakigsaad nga ang Dios atong alagaron.
Ang Dios atong simbahon, siya lang yun ang atong simbahon. Siya lang yun ang atong alagaran. Siya lang yun ang atong simbahon, alagaran, tahuron, ug magalakaw, kuyog niya. Hangtod sa iyang pagbalik. Wala nilain? Last na lang yun ako niya. Katawag. Wala na? Wala na mo barog alang sa atong pagampo? Magampo ta. Ginoong Dios, di nga kagabion, ikaw ang nakita sa matag usa ka kasing-kasing. Tingali ang uban, nahadlok, naulaw. Apan ikaw ang nakakita sa mga nibarog. Ikaw ang nakita sa duha-duha pa sa pagbarog. Hinaot o Dios, hindi nga kagabion sa among pagpamauli. Among mabati ang imong balang espiritu. Among mabati ang imong pagtawag sa among kasing-kasing. Sa mga viewers nga nagalanta online, sa mga kaigsunan, kay galaan nga na din nag-iimbitar. Pakighinabi ka na mo, O Diyos, nini nga kagabion. Hunghungi ang among mga kasing-kasing. Hunghungi ang among mga huna-huna, ang among mga dalunggan. Kabalumi kung giunsa minimo paghigugma, ang imong pagpakamatay sa krus alang ka na mo, O Diyos. Hinaot amo ng matagaan ug bili. Nga gusto ka, nga kaming tanan, magalakaw, kuyog nimo. Matag adlaw, matag gutlo sa among kinabuhi. Bisag unsay mahitabo, dili unta na mo buhian ang imong kamot, O Dios. Kining gabi una, hinaot nga ang balang espiritu imong ipuno sa among mga kasing-kasing. Magasulti ka namo. Maga-usab sa among mga pagdumot, mag-usab sa among mga kahiubos, mag-usab sa among mga kinaiya, mag-usab sa among pagkatao, nga mahimo kaming bag-o diha sa imong atubangan. Salamat o Dios, ikaw makighinabi, makigsulti, makiguban ka namo nini kagabion. Salamat nga imo kaming pagkapanalanginan na matag-usa. Karon nga nagatindog ang matag-usa nga ginabayaw ilang kasing-kasing anak kanimo. Na sila mga problema, O Diyos. Lain-lain ang ilang mga suliran sa kinabuhi. Tabangi sila. Ipadayag kanila nga ikaw ang Diyos. Duol kanila. Ayaw tuguti si Satanas. Nga mo'y mudaog sa among kinabuhi. Nga ang mga problema, mo'y magpatigbabaw. Ang among mga kabisyon sa kinabuhi, mo'y magpatigbabaw niining tanan. Sa mga viewers nga nagalanta online. Hinaot, nga tagaan ka na mo, O Diyos. Ug bili sa among kinabuhi. Nga among pagkinabuhi matag adlaw mahimong maduol ug maduol pagyud nganha kanimo. Salamat ikaw magatubag sa among pag-ampo, Dios. Salamat nga imo kaming papaulion uban sa paglaom sa among kasing-kasing nga dili na kami mabalaka ug lahi na kami nga tao. Imo na kaming gibag-o sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.